Hello guys, good morning. It's your boy Aritoy. Yeah. Welcome back sa to ang vlog guys. Karon kay nagluto kog pansit. Muna ako mga lamas. Then akong subak. Dayon, muna akong lutoon guys oh. Kung ipakita na ko sa inyo last vlog na ko. And karon guys kay adlaw Martes diri karon. April. Sige, pizza to ron dyan? April 21. Nadiri karon. And medyo maulan sa tong gawas, guys. Na. Bisabaw ang lutoon, pansit man hinoon. Mamugon ni kuan paborito sa isa ni Madam ba? Madam Janet. Yeah. Kamu guys sa inyong pansit, hilig ba mo magbutang og atay? Ako guys, ganahan ko magbutang og atay sa akong pansit. Kaso ako ang palanggang Janet kay di man ganahan og atay gud. Mo nang ani lang nakubutang no. And kani siya dinako ni siya hutdon. Daghan ra man kay ni bali duha man ka buok. Sara kong lutoran din kani po duwara po hindi sa babaw ano para sa pansit guys kay kanina giluto ni Janet kagahapon skabitsi nga bulad ba gikan sa Pagadian kay namang goy kaila na mo nga ni uli shout out nila Paulens o sa yang bana si Alex sila gadalaan padala mi thank you ayo dayon kuan guys off the si Janet karon so kompleto ang amo ang team diri karon sa balay so ani lang mga normal nga adlaw diri no so kita lang taon niya guys ini maluto na itong pansit tapos mahaw na dayon ta doon tagkaon sabay ta yeah. Nami guys bulat eat good ha na hello guys karon kay manglakaw mi mudayo mi dito sa may Seafood City Supermarket duol siya sa turn left onto Marina Drive duol siya sa Sacramento turn right sakop lang to Sacramento dito no ata ngadto mi dito guys kay grocery mi o mapalit po mig pan ay ganahan mo si Janet o kuan ani pan nga Spanish bread binong ginapikita di ba at the stop sign turn right onto Floyd Avenue and biyahe mi o kuan mga sa kauras guys kapin so kita ang tag to guys yeah ay guys abot na mi perti ka ulan mugi pag abot na mo giulan taman may man na guys oh. Na siya red ribbon tapos siya chowking murag nagka-ari ng midri atong kuan nga
Biyahe mi gikan mi sa kuan sa Vancouver. Dari yung pumiya ito nangagi. And dari mo nang hapit. Naragi diri dyan. Ang imong gipangita nga pan. Starbread, try. Bro, Starbread oh. Itong i-zoom. Starbread guys, kana. Katong sa last na mga vlog katong gikan mi og kuan sa Antioch. Mao na siya nga pan katong gagmay nga Spanish bread na gitawag nila senyorita. So manghapit mi diha. May day kinaara day diri ay. Mao po ng pan nga ganahan ni Janet. Spanish bread. So paabot sa mga mo hinahinay ning ulan guys sa aming mga naog. Tambay lang sa amin diri sa sulod. Say hi. Hi. Yeah. Bali din na mo na ang iyang car seat kay natulog man na siya gikan. Para makatarong sa tulog mo na ginana na mo. Guys, pasulod na may sa kuan Sipud City. Kay naman kusog ang ulan no. Hinay-hinay na kung pera gani ha. Si Lucas oh nalingaw kay siya oh, yang di siya magpakalo sa yang hoodie oh. Kiat kaayo. Karon guys, ano mi sa sulod. Kusog lang ang music diri sa sulod. Mot lang di baka tama kuan ani no, maka-copyright. Dili ta pa itong bugas? Dili ta pa itong bugas? Sige. Itong kuan. Kato ra gyapon itong paliton. Jasmine. Three ladies tag 28 kaso gamay man na. Sa Cusco bitaw dyan no kay tag kuan ra na. 11. Manang barato ra dito sa Cusco. 11 or 17 ana. Kusuga po silang music diri ay. Tomato. Be, libahit na to na. Gabit-bit balik kag kamatis day. Bit kag kamatis nya ra. Ay, wala na dito kamatis no? Ano nang kanta dyan? Kabaluli ka? Sa ABS. Sa ABS din nila eh. Di ko kabaluan na yun. GMA magod may. Saging guys. Tag 0.99 cents. Dito ani Torta? Duhar siguro. Kita raman pun dua mga araw na. What's this? Naning style tanglad nila dire oh. Karon giputos na gid nila tag 4. May king liog ni Lucas guys oh. Naay kuan ba oh? Pula-pula ba? That's underneath. Mo ana nang gipa-check up pero ang gihatag nga tambal is kuan kaning ointment. Okay, di man bugana eh. Kapular man gihapon yang liog. And sige mo gunya kaluton ba. Nga samad sa kailaing tambal anay ka. Mayad na mi guys. Wala na may kuha og bulad kay bulad. Wala na may kuha og bugas kay dito ra may palit sa Cusco. Kay mas barato dito. Man namin dito sa sulod sa Sipud City guys. Nabutang na po na ako ang mga ipangpalit na mo no. Yeah. Ngayon karon guys kay padulong na ni Lucas sa may Starbread. Kay si Janet nag-una naman dito sa sulod. Starbread. Gusto mo nilang presyo. Sulod ta. Narito na style silang tindahan.
Ay, mga baligya. Oh. Ah, 25. Bibi ko. Dalawa. Pila ka magpalit ni mo? Kuan, karang 20 pieces. Ah, 20 pieces, $16 per box. Nya na, look. Ali. Sa man ilang baligya diri. Sapin, maha. Lain diri ang mga donut. Mochi? Yeah. Mana ka? Ambot niya. Unsa man ka? Unsa ka? What? I will not go with you. I will not go with you. I will not go with you. Sige na, balik ito sa sasakyanan. Let's go back to the car na. We're done. We're done, man. Saon na mo ni mong bata ang gisapot, man. Ah, uli na ta. Gubot juga na itong vlog, guys. Are you thirsty? Are you thirsty? Oh, okay, drink water. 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 It's okay, you have a diaper. It's okay. Oh. Drink water. Sige na. Drink water, be. No. This one, be. Aturon, be. Aturon. Ay, mag-shell pa man dayta. Otoron. Okay. Hello guys, nami karon diri sa Shell. Up lang na ako. Fill up lang ako. Ano fill up? Sige daw. Make a payment na daw yun. Iskuan na rin dito. Oh. Ang gamit na mong payment karon guys, magpatubil is kaning digital. Nami karon diri sa Shell. Pagpatubil ko. Make payment. So start fueling now. Open sana ako na eh. So nagana ra siya guys, no? Tapos explain lang ako sa inyo niya kung nganong ingon ani ang among gibayad pag maabot na mi sa balay. So yun ra? Gipislit ra na ako ang kuan, make a payment, then kuha na din siya, gana na din siya, connected na din siya diha. Oh, start fueling na siya. Gani, high tika na guys panahon ro, no? Pwede. Use the phone daw. Ha? Kana, mobile daw na yung cellphone. Sa mo na to na dili to gamiton nga mo na atong gibayad. Sumo. Other phone go ra. Pero Oh. Ano to, pila ning maabot niya, no? Ang kanina mong gibayad guys is kuan siya kaning gift card ba. Gihatag kay Janet gikan sa yahang kuan agency. I-explain ako sa inyo niya guys kung anong gitagaan siya ni nga gift card, no. Okay. So muna itong bayron nun, tapos mo ni ang kuan 10 gallons ang ato ang tanan-tanan nga gitubil, no. Ang presyo dito guys kay mo ni siya, oh. Mo ni akong gitubil 5.8 per gallon, kanipod siya Shell Plus 6 og 6.2. So tanan diri guys nagtaas pud, no, gumikan sa conflict sa Iran ug Amerika. Daghang kay napiktuhan. ako ko'y 39 na balance. Napa? 39.67. 39. So okay pa. Pwede pa nato nang magamit sa sunod nga tubil. Na points nga 30 cent. Ah, okay. Then, wait lang look ha. And karon kay manguli na mi.
Wait lang, Lok. Set sa natong mapa, Lok. Oh, you're done, be. Oh, wipe your hands. Oh, wipe your hands, be. Oh, wipe. Wipe hands, wipe. Like this, oh, wipe like this. Let's go. Una din namong abot diri sa California kay ang presyo sa mga gas dire tong wala pay conflict sa US ug Iran kay kuan 4 karon ang presyo 5 or 6 na gid Oh, lagi naka. tinang mahala. So tanan gid no nagsaka, tanan gid naapektuhan. And karon pa dulong na may pauli. Oh, done na. Kita na lang to niya, guys. Yeah. Abot na mi, guys. Yan karon kay gipanguha na nako ning ano magipamalit. Wa mo gud mi kay dalag. Kuan kagad ni gani ha, kaning bag ba. Mo ni ipalit ni Janet dito sa kuan oh. Sa Starbread. Mukaon daw si Lucas ug saging, guys oh. Na Diyan pakanon niya akong palanggang mama chup-chup. Bebe. Gitunga lang na akong saging guys. Sino niya og kuanon siya ba maggahi iyang hugaw ba? Magtibi na po. Go to the table ka. Alright. Sige guys, balik ta. Muna ipalit ni Janet guys. So. Hara. Turun. Palaman saging. Tapos napoy kamuti Q. Dayon ang ilahang pinakasikat dito guys. Gitawag nila og Señorita. Mao ni siya. Ngaon ta guys. Lami gid siya. Humok siya. Tapos ang lasa siyang palaman guys kay kanang bitong buttery kay ba. Basta para sa ko Spanish bread ang lang lasa pero mo sigurong ibalik-balikan sila. Kay lami pod ang iyang kanibitaw, yaning pan niya. Muro siya donut. Yeah. Hi guys, man ako kaon og pan. Tapos karon nanawag ang ako ang number 1 fan. Aray. Teden. Si hi Ray. Hi. Shout out de kay Ray no. Very supportive gina siyang uncle. Na. O diba? What? Kalimang nga. Sige. Grabe busy. Busy kaya itong linya diri guys. Ano ako ang vlog karon pero yung gubuta. No. Ang number 1 fan. Then we'll try mong ipangita oh. Say hi. Say hi, Ate Ray Ray. Lucas, what are you doing? Ha? Oh, talk to Ate Ray Ray oh. Tuk to Ate Ray Ray, be. Lucas, what happened to you? Na. Be, tuk, be. A poop. What are you watching? Come on, let's go. Let's go to the potty train. Run. Come on. Ray, ako sa isang pakuan Ray ha. Papupuon sa nako siya ha. Bye-bye sa guys. Grabe naman na itong vlog. Ano eh. Sugod sana lang man eh.
guys. Nakaw rin kong balik, no? Nakaw diri karon sa may kuan Save Mart. Mo palit kog bacon guys para ugma. Wednesday man Squilams Lucas ugma. Mo na yan sudanon para pamahaw niya. Baliming subay na ko dito sa kuan, dito sa likod sa among apartment bitaw katong SF Market. Kaso wala man sila available dito nga bacon. Mao nang diari kuming kuan guys. Diari. Medyo taas-taas ni sila kuan mo dire presyo. Manang dili kay ko mo palit gani diari compare sa Walmart. Pero mas mao man ni duol gud sa mua gud. So diri na lang kuming anhi, no. Palit na lang og duha. Mo ni porma diri sa sulod, oh. Dako ba po din siya nga grocery. Pero mo lagi talagsaray ko mari diri. Kana lang kuan try nani na dinalian nga paliton. So puro na kong tuyo guys. So bayad sa ta 11.99. Please rescan item. Insert cash or select payment type. Use PIN pad to complete transaction. Thank you for shopping at Sandmart. alright, manatag bayad. Tapos ang nabayaran na to is $23.98. Di ko sakyanan karon guys kay kuan man gud ning ulan ba. Plano ta kung magbaktas ra ko padulong dire. Kay kuan ra man ni siya mga 10 minutes walk or 7 minutes walk ana ba. Duol ra ba. Kay ulan man gud. Nang nagsakyanan na lang ko. Karon guys, kinana ko sulod sa sakyanan, no. Dayon moto. Palit kog duha ka bacon kay motoy sudanon ni Lucas ugma pamahaw para isa na ko to kuan siguro. Fried rice og egg. Ngayon squilam ko siya ugma. And karon guys, i-explain na ako sa inyo ha about atong kuan, tong nagpatubil mo sa Shell. Ang tawag di ato niya guys is kuan e-gift card or electronic gift card. Kay gihatag sa gikan to siya sa agency ni Janet, gihatagan siya, no. Kay namon ko giapilan si Janet nga kuan ba kanang nagpasapasa ra gud po siya guys about sa spring gani kanang mura og pakuntis gani guys. Ang nakabutang diri is spring snapshot photo nya ato manggungguan guys early spring kay nag picture gani ni Janet dito sa dool sa iyang trabahoan sa Oakdale. Kay diri man gud sa Modesto ay ang isa sa ilang mga kondere produkto is almonds. Then atong early spring guys namulak gani siya. Ang bulak diyan ng almond is white o pink. Bali ipakita na ko sa inyo guys ang mga picture nga amo ang gibuhat ni Janet. Then isa sa ani nga mga picture guys is gipasa ni Janet ning submit lang gud siya. Bali wala lang pud sa iya ba. Ni try lang pud siya submit didto. Dayon napoy nakabutang dire nga tell us a little bit about your photo. Then gikapsyonan lang po ni Janet o kuan, sulat-sulatan lang po niya ang gibutang a small farm right in Oakdale, spring whispers softly through almond blossoms. Gibutangan pa niya og Oakdale in bloom feels like a quiet dream. So moto yang gikapsyon, then yang gipasa. Then wala ra pod. Baliwala ra po ni Janet basta kay nag-submit lang gid siya. Dayon damtan og mga pila ka semana guys ning chat dito ang iyang kuan, ang iyang agency
isa sa iyang picture ang napilian. Isa ani. Wala lang kuan si Janet, nakahinumdom kung asa ani ng mga picture bitaw ang iyang gipasa. Pero kay niingon siya nga naara gid daw ani mga pictura. So mo to nga nakadawat mi atong kuano gift card sa Shell nga pwede na mo siyang gamiton pagpatubil. Ang amount niya nga nadawat guys is kuan $100 pod. So dako kay tabang no. And i-share lang po nako guys nga nato ang amuang kuan bitaw nga ang amuang trip nga wala po migadahom nga kuan di ay kanang naaragid po di siya padulngan ba. So more to guys ang explanation nako nganong nami ko gift card gikan sa Shell. So mo to. Thank you kayo sa kuan sa agency ni Janet. Hindi nakadawat may kinato nga pahalipay. So yeah. Dire lang ko rin ikutob dyan itong video guys. And daghang guys salamat sa inyong pagtanaw, sa inyong makanunayang pagsuporta, and pag-amping kamong tanan dia guys kay mag-amping sad mi dire. God bless ka natong tanan. This is your boy Aritoy. Yeah. Kita-kits sa susunod na video guys. Bye bye.